Imposible man nga birhen siya nga nanganak na gud siya. Imposible man nga birhen siya nga minyag gud sila. Mao to nga ang dogma sa pagka-perpetual virginity ni Mama Mary. Lisod kay sa sabton sa ato ang perspective as tawhanon ba kay imposible man nga birhen siya nga nanganak na gud siya. Imposible man nga birhen siya nga minyag gud sila. Mao to ang doon na may gitawag pre nga term ana sa theology kanang gitawag eparthenos nga ever virgin siya before, during ug after nga nanganak siya kanunay birhen nga atong mahal nga inahan. Tungod kay puta kong analogy nga kakuan ka ng flashlight pre, kanang flashlight tig on na to sa flashlight mugawas ang siga nga mo hayag muhatag og kahayag sa palibot. Ang siga migawas sa bildo sa mga flashlight. Ang pangutana karon nabuak bang sa amin ang tupagwa. So ingon ana pod ang atong Ginoo kay siya man ang light of the world matud pa sa Juan 8:12. Kung nahimo sa flashlight ang kahayag sa flashlight nahimo nga migawas sa samin nga nihatag og kahayag sa kangitngit, mas labing mahimo sa atong Ginoo kay siya man ang Dios sa mga Dios. Siya ang hari sa mga hari. Mao nang kung nahimo sa balang espiritu nga musud sa tabuangkan sa mahal nga birhen nga wa iagi og sexual intercourse, mahimo usab sa Ginoo nga mugawas nga di maguba ang virginal integrity sa mahal nga birhen. Mo na sa theology gitawag na siyang eparthenos nga ever virgin siya before, during and after sa pagpanganak sa mahal nga birhen. Kay mao na dogma sa simbahan Catechism of the Catholic Church paragraph 499, 510, 501 nagpamatuod na nga birhen jud ang mahal nga inahan. Unya daghan kita kadto to mga explanation pare ko sakto mga ito nga imposible nga labi na katay kaduhang objection bitaw pare ko nga mong gidiscuss nga ningon sila nga sa Mateo 1:25 nga ningon nga wa siya hilabti hangtod nga siya manganak. So sa ato ang context sa ato pagsabot, so human di ay pagpanganak hilabta na ni Jose. Ato bang na dili kay nahibaw gisultian naman daan si Jose sa akil kung unsa iyang misyon. Ang iyang misyon mao nga mahimong mangamakan sa anak sa Dios nga mao si Kristo kayang asawa si Maria. So kung ang pagsabot nila nga nahilabtan tungod sa kanabitang word nga hangtod or until, magkasumpaki na sa Biblia kay sa 2 Samuel 6:23 si Mikal wala manganak hangtod nga siya namatay. So sa ato pa di ay human namatay si Mikal nanganak pa siya. So wala punto ato katong imong gisulti parekol nga ang hangtod wa na magpasabot nga duna pa nahitabo kay pato eparthenos ever virgin ang mahal nga inahan.